Gi-establish na nato ang hotlines for emergency response. Tungod kay nasayod man ta nga dunay recorded violations in terms of the crimes nga nangahitabo sa atong lalawigan, lakip na ang mga illegal nga butang sama sa drugas, illegal number games ug uban pa. Ang pag-preserve sa atong lalawigan sa Bohol nga mahimong peaceful province, mahimong usa ka probinsya nga hapsay ug nindot patubuan o mga bata kay hustong values ang nakatunan sa atong mga kabataan, gihimo kini nato nga usa ka concerted action sa atong mga katawhan. So our hotline numbers were launched in the previous program sa kitawgang gobernador together with the PNP, the AFP, the Bureau of Fire ug uban pa. Ang all out war gi-establish sa usa ka panagsabot o resolution sa atong Provincial Peace and Order Council on all forms of criminality, including ang atong drug problem o ang atong illegal numbers game. Dili lang kini provincial mandate. Regional provincial or regional development council naghimo sad og maogi hapon nga paglusad, o even the president of the Philippines and the DILG and the Philippine National Police are giving strong instructions to this. Ang probinsya sa Bohol is carrying out this mandate to the letter. Karon usab atong gikalipay nga atong gitagaan og giya ang ato ang mga kapolisan pinaagi sa pag-establish sa 10 principles of effective law enforcement sa lalawigan sa Bohol, o gisuportaan nato ang Philippine National Police, AFP, SWAT and other law enforcement agencies. Gawas niini, atong giassignan og mga abogado ang tulo ka distrito, 1st, 2nd and 3rd districts in the delivery of official functions. Naatay mga abogado nga modepensa og mosuporta sa aksyon sa mga local chief executives, sa mga police og uban nga law enforcement agents. That is why we are also signing once again our LILEP program together with the Philippine National Police and the Integrated Bar of the Philippines, gawas sa mga abogado sa Provincial Legal Office. Gitigom nato sud sa first 100 days ang tanang station commanders sa lalawigan sa Bohol, og lakip na ang PNP, AFP, Bureau of Fire and the other agencies, enforcement agencies. Ato usab nga gi-reorganize ang Provincial Peace and Order Council, and we gave instructions to all local government units that ang atong PPOC must be religiously met and called by all local chief executives in the province of Bohol. This is not only a memo coming from the office of the governor, but rather this is a national, but this is provided for in our laws. And our DILG officer is nodding her head because this is also something being monitored by the DILG. Sa ato mga programa sa sports, akong pahibawan ang tanan. Gabi dito ko sa Panglao, sa paghimo sa ato ang district meet sa 1st Congressional District. Unya, ato nasad nga gihinabi ang host municipality sa Kandihay for the 3rd District. O dito nasad ta sa congressional meet opening sa 2nd District. O ato nasad nga gihinabi ang host municipality of Garcia Hernandez para sa provincial meet. And of course, we already met with the Schools Division Superintendent and the SEF group. Kay ato nang gisakaan yun ang suporta sa ato ang congressional, provincial, and regional meets. Sa una nga 200,000 nga allocation para nila, gihimo ng 400,000 ang suporta para sa congressional meets. O niya ang ato usab nga suporta sa provincial meet, gihimo ng 600,000. O ang ato usab nga regional meet, gihimo na nato nga 3 million nga suporta. Pero para kini sa mga naa sa eskwelahan nga mga bata. Para sa sustained program sa sports, we are now in the process of developing and embarking a strong sports program for the province of Bohol. Dili lang sa elementary o secondary education. Kinahanglan ang atong sports program, dili lang mas sports program kung nailiga, dire nailiga dito, naikap dire naikap dito. It should be a comprehensive sports program for the youth of the province of Bohol. Of course, sa ato usab nga mga suporta sa marginalized sector, ang atong Bohol Federation of Disabled, ang atong
desk for municipalities, atong gi-encourage. Ang OFW Action Line, atong gi-revive. Onya, ang atong Great Women Projects, ato sab nga gi-suportaan. On the governance sector, sa atong lalawigan sa Bohol, mingtambong yun kita sa TIGOM, sa Commission on Audit, on public accountability and responsibility. Because we are determined to make our administration as transparent and as participative. Tungod kay naadiha usab ang kaligoon sa pundasyon sa pangagamhanan. Gilusad nato ang Model Employee Award, o ato usab nga gisugdan ang Family Day sa ato mga empleyado, o niya ato usab nga ge-institutionalize ang People's Day sa kada Lunes dinhi sa atong lalawigang Bulanon sa Kapitolyo. Ang Heat Caravan, nagpadayon usab, o niya nasayod usab kita nga ang atong pagpangandam para sa opening sa governors and provincial government sub-office ato nang gihimo para buksan na kini sa dili madugay dito sa lungsod sa Talibon. We will be establishing provincial capital sub-offices, governor's office, dito sa layo ng mga dapit sa Kapitolyo. And this will be visited on certain scheduled dates aron ang serbisyo sa provincial government mabati dili lang sa duol sa tagbilaran, kundili lakip sa layo ng mga dapit sa atong lalawigan sa Bohol. Ang atong Bohol District Jail, kanunay nga gisuportaan, tungod kay nindot og modelo ang atong District Jail sa lalawigan sa Bohol. Og ang ato usab nga mga programa sa culture and arts, usa kini sa nakahatag og ligon kaayo nga paghatag og balor og pagtagad sa arte ug kultura isip ekspresyon sa Boholano soul. Og mausab kini ang hinungdan kung ngano nga ato usab nga giligon ang atong katalian sa tanan nga mga lig sa ato ang lalawigang Bulanon of local governments. Ato usab nga gipaligon ang networking and linkaging sa mga investment nga gihimo dinhi sa atong lalawigan sa Bohol, both local and foreign. Because we would like to emphasize nga ang atong lalawigan sa Bohol nagkinahanglan gyud og dugang panarbaho sa atong mga katawhan. Even the telcos, atong gitapok kuyog sa DTI, and we found out that Bohol is now ready with for 10,500 seats of call centers. Busa kini atong pangusgan kay lain o sab kini nga avenue for employment generation. Very soon, tungod sa TIGOM nga among gihimo, uban sa telcos, o uban sa mga tinugyanan sa ICT, sa lalawigan sa Bohol, o sa council sa ICT, atong himuon sa sunod pang mga buwan o mga adlaw ang promotions dito sa gawa sa atong lalawigan sa atong pagbira og mga investor on the area of information communications technology, BPOs, aron mohatag og dugang trabaho, but without losing sight of the fact na investments on agriculture and tourism will always be a priority here in the province of the Bohol. As I wind up...